Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 30 sa bulan sa Abril, sa tuig 2023. O karon mga igsoon aniya nakita sa ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 10. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo. Ang tawo nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turel, apan mukatkat hinuon sa laing bahay ni ini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa tig-abli, aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero siyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug maguna siya kanila sa ilang paggula. Kung natuwa na sila sa gawas, maguna siya kanila, ug ang mga karnero musunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan, dili sila musunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay na Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawa siya ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.